KMTV Special Report. Special Report. Kung na ito iklaro para makasabot ang atong mga kaigsunan na nagtanaw na dinaw ko. Kung sa'y purpose mong pagsulat, na mo maniiyahang ipakita, kung niya, ang tenor sa imong sulat, seems na agyon ang closeness sa inyong pamilya kay your tita here. Murang ka na ba? Kung mo nang sabto na ng pamilya nga pagtagal, it's not only a mere taxpayer and LGU letter, but doon ay nag-tutay ng murag, ano ba, strong relationship in terms of family ties. Ganun na ang tabot ng sulat. Kaya ba si masabtan niya, pahingon niya, anong sulat niya kay Mahangyo. So, kato nga, tinuod yun na tano kay wala magudko diri sa Osamis. So giingon ako nga walay eroplano, walay barko ka akong kasakyan. Unya nahitabo nga nagmeeting si Dudong Ando sa mga negosyante. So unsa may akong buhaton ta? Magsulat gyud ko. Di ba? Kay magsulat ko ngano man ni. I mean kindly explain nganong na ingon ani man ang inyong computation. Di ba di tawa, ba di tay right mangutana as taxpayer? Di ba? Pero, para na ako, no, dili, nagiging siya isyo unta, no, kay nakabayad naman good. Di ba? Di ba? I mean, kung muhangyo ang usa ka tao, dautan ba di ay? Para na ako, dili man siguro, kay siya mismo, ayaw ing nagdili siya muhangyo. Hangyo po siguro na siya. Ang dautan, ang iyang mga cash advances, nga wala niya tubaga. Kung sa may imong ikuan anak dar, gitubag ba niya iyang cash advances? Ang karon ma'am, pag iyan pag nga nung di man niya matubag na, nag-issue ba noon siya, wala, diri, wala dito. Di ba? Nga nung mang nag-issue siya nga, wala sa, it didn't make sense to me nga, nag-issue siya ingon anak. Gusto inay ba yung issue? Maybe, no? Kay, kanang, daghan man po ako nakita ng mga voucher, no, nga, dugay na, pero wak mang kukoy tingog po dar kay usaon. Tama, no? Iya mang administrasyon. Yes. Pero, grabe ra po, no? By the 100 millions of pesos, nga, pwerte nila o kanang panggukod sa mga taos o sami sa mga taxes. Nga nang layas na gani ang mga dagkong negosyante. Unya, suddenly, sayon-sayonon na ng cash advance o minilyon, by the 100 million, ingon ko nga, something is wrong with this administration. Something is wrong. Ma'am, sa dihan nagsuwat magka, nakahangyo ka ito? Ay, magpasabot? Oh, tungod sa akong sulat, naagid sila'y ma-usab atong ang figure nga ilang gihatag nako, which dako kaistanan, no? So, kung wala pa po siguro ko mo sulat ato, oh, dili po siguro to, padayuno nila to. Pero, tinuod na, di ko mo deny nga sa akong pagsulat, maybe, no? Gipungutana siguro ni Dudong Ando yung mga ginikanan o tinuod ba mong suod nila? Di ba? So, maybe, nakaingon siguro yung ginikanan nga tinuod. O, so alang-alang manpod o ila kong hatagag ikuan ka ng computation nga wala diri, wala dito. After ito pagsulat ni mo, magpila ka ang pagbayad mo sa... Oh, after ko pagsulat, yeah, kay naaman na sila figure, no, nga ihatag ikan sa treasury, gibayran day na ako, siguro mga around 1 week, ana, akong gibayran. Akong nahibawaan, daghan ang nag-promissory note, nga dili gyud kaapas og bayad, kay tugod sa kataas. Sa totoo ikaw na itong sulat? Paglingkod gyud anang Dudong Ando, paglingkod niya. 2019. So, nagbayad ka? Yes, ka. Yes. Wala kong muhangyo nga mag-promissory note ko. So, katulay ba makunuran ka may angilan doon sa computation? Doon na, ikaw ko no, hatagan ko no kag-computation nga pwedeng taasa. Di ka mangutana? Mana? So, klaro ka ron, wala yung problema, wala na yung... Walay, para na ako, wala yung problema, kaya naman ko yung mga resibo. Na-resibo na ako, advance pa gani ko kada tuig og bayad. Sa 2021, advance akong bayad. Sa 2022, advance akong bayad. So, unsa may problema? Para na ako, wa man siguro problema. Marag siya naman siguro yung problema ni Jansoy. No? Kay, klaro kayo ba? Nga, anong,
ngano man nga nagproblema siya, basig si Jansoy ang problema. Nga midagan again sa iyang isuon. Kaya para nako ang politika lumalabay ra, dili nako ni himoong big deal, no, kay kanang matud pa sa katigulangan, dili man iingon nga kung magpapili ka pagka unsay imong gidaganan, kanang wa na gyud choice ang tao, ikaw na gyud pirmi, no, naa man gyud siguroy choice ang tao. Og siguro karong panahon na akong gipanawagan ang among kaparintihan kay usami sa dako kaayo nga parinti, kaparinti diri sa Usami City, among mga katigulangan, kung naa pa akong ginikanan, murag ang among pamilya makapapildi gyud og kandidato kung mag-usa lang, diba ana? So sige lang, naray panahon nga ako na silang panawgon. Kay akong ipadayag nila nga midagan si Jansoy, kay sugod naman sa kampanya. Kining nahitabo karon, ma'am, sa imong timbang pagtimbang-timbang, wala kani sinay kasuko nimo uban nga si Jansoy midagan pagkamayor dinhi sa siyudad sa Usami. Wait, unsa tan-aw nimo? Di ba na kasuko? Ha? Unsa may kasuko? Unsa may tan-aw ninyo kuno be kamo nga naminaw karon mga taga Usamis? Unsa may tan-aw ninyo? Naay kasuko o la? Perting suko a. O lagi. Kumiingon ko karog walay kasuko, murag imposible kayo, no, nga walay kasuko, nga gibuhat niya na. Senior na gud ko. Kay supposedly unta respeto unta ka sa tigulang. Di ba? Kanang dili nimo daog-daogon. Pero nasayop siya. Kay basin, huna-huna niya, way makatubag niya kay mayor siya sa Usamis. Pero ako, manggani ko mahadlok atong panahon nga gitubag nako si Piskal Borge, usa ka panggiitan nga piskal sa Usamis. Akong gitubag si Aldong Parhinog sa isyo dinhi sa balay sa unang panahon, si Tata na kahibalo. Wa ko yadukan mo tubag. Basta na alam ko sa sakto, ha, pero ko wala po siguro ko sa sakto, di po ko mo tubag. Parihan niya karon nga gi-mention ni Darwin anang iyang cash advance, wa siya katubag. Aw, iya na pud na nganu wa siya katubag. Sa paggawa sa isyu, ma'am, wala bay nanawag pud mga staff ni Mayor Ando diha kanimo? Nganong manawag man sila nako? Buko mo ko'y utang sa City Hall. Wala man ko'y utang. Ano manawag man sila na ako nga wala man ko'y utang sa City Hall. Kuan man, ako mang nabayran tanan, no? Advance pa mang gani. Anong manawag man sila na ako? Wala may sense nga manawag sila. Alam, parte ko gumay, ha? Ingon dito na napuro katuig. Pag-ingon niya, palingkod si Mayor Ando, 3 years pa, bariyang imo, kita na mo. Sa ibang basihanan, ikalkal ba nila ang anihaging administrasyon? Ilan na po na, basta na ako'y sulat dito nga mihangyo ko, tinuod na. No, di man ko mo deny kung tinuod. Anong ato mang i-deny atong kanang sulat, ato ang penmanship. So, naara na sa City Hall, no, kay sila may ka-control. So ako, igo lang ko naghangyo. No, maghangyo ko nga kung mahimo, pwede ba nga makahangyo ko? Kaya ang tanan, siguro dinhi sa Usamis, mao man pud ilang gibuhat. No? Maamigo nilag dili, hangyo man gid nila. In fact, ako ibalik og mention ang Gigi Megamol nga si Edward Lim, ang manager karon din, ha, nga pati yung sukua kay tanan, no? Kay mo file gid siya kaso sa LGU. In fact, when they pay the tax, it is under protest. Mana? Pero ako, nagbayad ko. Wala man ko'y under protest, kaya masuko man siya nako. Pero, ambot, o nagkinsay, nag-ulog-ulog nilang duha ba, no? Nainulugay silang duha, nga iyanggi ayo o praise si Edward, nga maayo ko, no, anak, no? Wala ko kahibalo, anak. Ila na pod na.
pwede mapakita yung resibo ka. Basi mo yung sila ba nga, ay, istorya na na, wala resibo. O na ah, si Al may una na nagtanaw. Si Al may una nagtanaw. Siya akong ipabasa. O, sige lang, i-post na nato. Ma'am, okay, pangutan na. Being a son, sa imong anak si John Soy ba, kaya ba lagi ko nga, laing git ang batiyo nato nga ang iyahang inahan gi-involve with binani. Kung sa imong ika-advise ni John Soy kung sa iyahang estado karon nga gibati nga gitirahan ang iyang inahan. Aw, syempre ang anak og baka dungog nga gitirahan iyang inahan, close bang good me nga pamilya no. Kung gitirahan niya ang iyang inahan, natural masuko gyud. O, unsa may reaksyon ni John Soy? Sus, kaning mga klases tao. Madaog-daogon kaayo. Mubitaw nga ako, di barog sa gidaog-daog. Mauna, gidaog-daog gani ko, ngayong bayad ko, katupakahang mga naataon sa ubos, galuoy kaayo, dili nila daog-daogon. O, naapa ko yung i-mention karon. Kanang, kung maayo ang inyong administrasyon, wala pa to mudagan si John Soy ha. Di wa pay ingon ta nga hingihong nga mudagan. Tuwa mangud ko sa Cebu. Naami mubutar diri sa among barangay Katadman. Naami diri mubutar. So karon pag kahibalo nako nga gitawag ko og alas 12 sa gabi eh. Natingala ko nganong ginsa maning nanawag na ako alas 12, basin emergency, kay alas 12, good. Pero, akong yung itubag kay kuyawan ko ba, basi kung saan nga emergency, ganun naabot mag alas 12. Di ay, na ay Osaka, barangay BHW, nga namatay. Nga, pwerte yung taong problema. Dili masulod sa lungon ang iyang mama, kay tugod, dili sa kapalit og lungon. Dili malubong ang iyang mama kay tungod perting kusugas ulan anang adlaw nga pagkalot nila agwada nga minteryo na punog tubig. So naglutaw ang maglutaw niyang lungon. Laliman ka, miabot pa sila sa akog panawag sa Cebu City alas 12 sa gabi. Hindi mas naman manawag silang kapitan. Hindi mas naman manawag silang mayor. Nga siya may amahan sa atong syudad. Dapat iyan ang trabaho. No? Dili unta akong trabaho na. Pero tungod kay naluoy ko sa akong kabarangay nga dili malubong ang iyang mama. Perting luuyag yun. Kung sa may akong sulti sa tagtungod, dong, gabi namang kita karon dong, alas 12 namang kita karon, kanang wa namang gid po'y opisina, wa na ko'y mga sakop din ha, sa balay, kanang adtua lang ninyong gamalinda. Hangyuan ninyo og dala ako ngalan og pautangon mo lungon, ako'y bayad og ma sa buntag. Tuod, hingsugot man ang gabalinda. So, nasulod og lungon yang inahan. Og hakot pa, o ganang gidala pa sa ilang sakyanan sa gabalinda, linhi sa agwadang minteryo. Pero, miapas ang asawa sa kapitan. Og gitagaan lang sila og 200 pesos. Di ba? Ila man ang katungod or ngano mo abot pa man ako ang reklamo. Katungod ka baranggayan ako, naluoy ko. Ngano di man sa katawag alas 12 sa gabi is mayor. Di karon pag anhin ako sa usamis, di man gani ka kasulod basig buntag, di ba? Appointment pa man gani niya. Dinalian ba ya to kay kinahanglan COVID time. Kinahanglan, malubong gid yung mama, kay kusog, kay ulan. So, ingon ko nga, susunsa man nagibuhat sa atong mga opisyal diha sa usamis. Nga nung miabot man sila na akong panawag diri alas 12 sa gabi eh. Ako, gid silang gitubag. Kay, para na ako, emergency siguro ni. Muna ang gitubag ko nila. So, karon, siguro, kung matod pa ni Senator Bato de la Rosa, kung dili maayo si John Soy nga mayor, kung mudaog mangkani siya.
mo resign siya pagka senador. Yes. Di ba? Yes. O ako po siguro maulaw kay ko sa kong anak no og dili siya bo perform, mutabang manggani ko nga dili pa opisyal ang akong anak kana pang opisyal na ka siya. Andam ko mutabang. Retire na man gud ko. So wa na koy kalingawan dar, di ba? O so kuan lang ta, tabang lang ta sa atong constituents, mao na. Dili man necessarily nga mudagan ka para lang ka makaserve sa imong isigkatawo. Pero bata pa man si Jansoy, dako pa siya future kun unsa man gani iyahang padulgan, no? Nara na sa iya kay destiny man gud ning posisyon. Para nako lang. So kun mahimo siyang mayor sa Osamis, maybe tan-aw ni Senator Bato nga maayo gid siyang mayor, mo resign gud siya. Yes. Ano mo resign man siya? Naapa man unta siya duha ka tuig. Di ba? Dako pagid siya kaayo kaugmaon sa iyang pagkasenador kay kanang palangga kay siya ni President Duterte. O gibilin sa iya si Sara, Inday Sara Duterte nga Bato, ikaw ang mubantay sa akong anak ka si Inday Sara. Gibilin ni President Duterte ni Bato si Inday Sara. Nga, mo-resign noon siya. Murag, kamo nalay muhatag og meaning sa tanan niyang speeches kay naa gitoy meaning. No, kamo nalay mo analyze og kanang pamulitika ba to o dili? Tinuod ba to o dili? Kay do you think ma'am nga ang mama kay kamo may suod sa mama o papa ni Ando? Do you think nga kining content sa presko ni Ando karon? Sa tanaw ni mo, kay balo ka ang iyang mama o papa? Oh, para nako, no? Ambot lang ha, pero para nako, maragway kalibutan. Kay, I don't think ang iyang gidikanan musugot nga wala magoy sense ba ang isyo, no? Unya, wala pud ko nagtabi-tabi din he or nag-isyo bahin sa tax nga nagreklamo ko nga dapat ko niya isyuhan pag igon ani nga isyo, di ba? Kay para nako kun makahibalo lang ang iyang ginikanan karon sa nahitabo. Aw. Tawgon gid niya si Dudong Ando, ngano man na dong wa man nang hilabot nimo, ngano imo man ang isyuhan, di ba? Kay wala man gay sense unya di man pud may kontras ang ginikanan. Wala man pud koy ingon nga duna koy dautan gibuhat sa iyang ginikanan. Wala man, no? So, ngano mo issue man si Ando na ako, di ba ko kandidato? Muna na akong pangutana, kung mahibalo ang iyang ginikanan, ambot o butuo ba po na siya sa iyang ginikanan? Wa po ko kabalo. Kay matod pa po ni Mayor Jenny o ni Governor Philip, no? Nangaon sila ni Jansoy. Karon, doon na may kinamagulangan ng anak na lalaki si Jansoy, si Jadon, na nanghid. Ngayon siya pa, mutanaw sa kus basketball dito pa, pwede ba? Oh, ingos dyan siya, oh, sige. Nakadungog si Governor Philip o si Mayor Jenny, no? Kung sa may ilahang assessment sa anak ni Jansoy, buutan ka imong mga anak dyan, no? Maayo gid ni mong pagkadisiplina. Kay katubitang nag-uban pa mini kanang Hendri, kung Hendri Waminal, kung mananghit na si Dudong Ando sa iyang amahan nga naami din ha, muna magway batasan. Inana ha, muna ilang komentaryo, wa po ko kay balog, tinuod ba? Kay wa po ko kadungog, pero nakakomentaryo gid silag iyon ana. So, di po takabalo no, o makabalo si ginikanan, aw, nara po na niya. Kung ano ko iklaro, no? 10 years ang i-assess para sa imuha na accordingly ni gawa sa system na wala na balami. Kasi ko tingala ko nagtanaw na minaw ka rin. Kining 10 years nga wala na balami, kani nga negosyo, dire sa Osamis or asam nga imong negosyo? Dire na sa Osamis o sa ana, aduhan na siya realty tax o business tax. So, kining 10 years sa duha,
real property tax o business tax. Bonus siya wala na bayarin na. 10 years mo nang misulat ka or kung saan eh, parang ma-qualify sa ato mga nagtanaw. Wala manggod ko din hi sa Usamis. Oh, wala ko diri sa Usamis gyud. Kay mangita biya po ta atong panginabuhi ta, no? In fact, ang akong bana nawala siya dito sa Cebu. So, wala gyud ko din hi mag-standby sa Usamis. Napasagda na ko ba? Mao na. So karon kay syempre naa pa man akong ginikanan atong panahon na mubalik gyud ko sa Usamis. Pero ang negosyo nimo wala pod na wala pod na hunong or na temporarily na hunong kay wala ka din hi but wala lang na reported nga wala na kapalit. Dili na mao. Wala na gyud ko nagnegosyo ta. Manay tinuod. So naundang yun ang negosyo nimo. Oo, undang gyud. Wala ko nagnegosyo na. So mao na hinungdan ano may abot og 10 years kay wala ka. Walay negosyo na. Only lang mo real property. Wala na koy construction ato ta. Oh, kay dito ra man ko sa Cebu gud nagpuyo. So that's why mo ni nana kadugay nga wala na bayad. But you were given assessments na kinahanglan nimo bayaran. Oo, mubayad man gyud ta kay tax man gud na siya, di ba? So di man gud na pwede. Panahon na nang sulat ka. Oh, yung sulat ko kay syempre mahangyo pud ta no, pandemic ba itong panahon na ta. Wa ba may laki atong panahon na. No? So syempre di man po siguro ako rin yung hangyo. Tanan man siguro diris Usamis, may hangyo. So, wak po ko kayo balog. Sugot man po siya sa uban, no? Wak po ko yung kalibutan. Kaya wak man ko diri. Pag ingon nga, muna yung bayro nun, after a day, ako na yung gibayran. So, in 2019, pag lingkod mo yung doon, bayad ka? Oh, pagsugod niya. Pagsugod niya. So, ang imong gibayaran, yan itong panahon na kung saan ka nag-start na wala na bayari yung local obligation until 2019 o advance pa until 2022? Dili. Tama na gito sa 2019. Okay. Kay, lisod man kay ang pagbayad karon after the 2019 yearly. So nagbayad ko kada tuig advance. Advance ko nagbayad. So sa 2021 advance ko. Karong 2022 advance pod. Ana. O na. Pero manong tunay 10 years nagingon nga wala na bayari? Mo lagi tong dako kayong amount nga wala ko dire. Mapunin ko ma ha, kaya gusto na akong i-verify if those properties, the same situation baga yapon when it comes to tax or delinquent ba ang the rest mong property. Kaya we know for a fact, ang family, especially you and the late architect Carlson Lee, meaning inyong conjugal property, daghan mong properties din sa siyudad sa Usamis. Gusto lang na mo mahibawan as well sa publiko, gikan jud nimo nga the same situation ba? Ang yung mabang mga properties din ni delinquent ba susama sa atong giingon na ito nga nabutang karon sa issue of controversy? Para na ko, naamana si Dulong Ando diha sa City Hall, wala gyud ko'y utang na sa City Hall. Wala'y delinquent akong mga yuta. O na. Wala na'y akong ikatubag. Di man pumadlo. Kaya pwede man sila mo kay-kay din ha ba, di ba? Ilahab yung City Hall. Munang di ko madlo ko atubang niya. Kay, kung pabayron ko, bayad man po ko. Muna'y ako ang cooperation sa iyang administration. Niya kumukooperate deka, himuan kang isyo. Kay tungod, dagan si Jansoy. Wala mang gina issue ana ang pagdagan ni Jansoy. Mura gyud. Masuko di tagduna tay kontra. Ha? Ikaw naman lang bay maayo sa Usamis City nga wa nay kapilian ang mga katawhan diri sa Usamis. Mura man og para nimo wa nay ganahan mo parang paninyo. So mura gyud nay main issue nganong mi issue siya ana ang pagdagan ni Jansoy Lee, akong anak. Mora gid na. Okay. Wa nilain. Ma'am, if ever ipatawag ka, mag-hypothetical lang ko, if ever ipatawag ka to talk with, to you directly, especially kini namugna karon na controversy, Mayor Andu Aminal will call you and talk to you. Aminable ka magiging istorya niya, ma'am? Oh,
wala man ko'y kadlukan dar anytime. In fact, ang iyang amahan, gusto gid makikistorya na ko. So, maybe, ang yun ko niya, nga, dili magpadayon si Jansoy sa iyang kandidatura. Pero di man gud ko kabuot sa kong anak. Ako gid dar, no, kung unsay plano sa kong mga anak, support ra gid ko dar. Dili gid ko ingon nga ako'y magbuot. Dili ko kaingon sa kong anak nga dagan din he, dagan dito. Kaya kanang imong diktaran, imong anak, walay kasing-kasing to serve. Mailhan bitaw, yes. No? Nga, kanang tao nga kinasing-kasing gani, makita gid nimo. So ako, wala sa akong batasan nga kanang magbuot nila, even sa ilang kaminyoon. Ako muhatag lang kong advice nga maayoon ta, nga maone, mauna, imong mabana, imong maasawa, pero sila gyud magbuot. Dili gyud ko magbuot dar. Dili gyud ko inahan nga magbuot sa unsay gusto sa kong anak. Mo ginay labing tinuod. Ma'am, kini lang ako apod. Ako lang ipunta na kini mo. Sa so, ako na nagsibahan mo ron, matod pa ni mo, na ikaw, si Jansoy, suod ba? Doon ay close family ba? Ties. Sa ato pa, huwag walang maibalo si ang amahan ni Ando na sa gibuhat ni Ando, hindi din suod ang ilang pamilya. Oo. Oo, hindi ka tayo. Oo, layin mo ron. Layin mo ron, guys. Imo statement, ikaw, si Jansoy, tungod sa ka-close ng pamilya. Pero kung tumutumo si Ando, kung pagayon na ito nga iyang fiscal, wala, matod pa nga, tingali, wakabalot lang yung drink, dili, dili, suwag ang ilang pamilya. Au. Mupunday, wala po na yung baong ino. Kay ilan naman po doon ng pamilya, good, no? So, wapunta kahibalo o suod ba siya o dili sa iyang ginikanan kay ila po ng problema sa iyang pamilya. Di na po ko ana manghilabot kay out po naman na sa akong unsani. Di po ta di po ko maingon nga sukad sa una sa kasuod na ako sa ginikanan ni Dudong Ando wag yun ko kasulod silang balay. Muna'y labing tinuod. Wag yun ko kasulod silang balay. Tana, no? O, pasin o, ah, oh, si iyang ginikanan, si Ando, nakasulod din sa balay. KMTV Special Report. Special Report.